nga kasulatan itugas sa katawhan aron mahibalo sa sugop sa Ginoo. Sa hapit na siya mutayak sa langit tinun-an gisugop niya panlakaw kamo isang yawang pulong ko karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaon lalinon ang nagtuman bisan tamayong tao biyay-biyayon sa tanan nga katawhan ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon daghang kalistanan atong hinsugatan apan siya magauban angkod sa katapusan sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaon ug lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaon ug lalinon ang nagtuman. Usa tumanong ta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya hapit na hukman ang kalibutan ta magmada sigon kita aron di panilngan sa dugo sa katawhan karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaon ug lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaon ug lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaon ug lalinon ang nagtuman uhaon ug lalinon ang Mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdaan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh Day Adventist. Jesus is our hope.
usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios nga angay pagasimbahon ug alagaron. Ginoo, magapanalangin ka niini nga programa ug kini nga estasyon. Nga unta mahimo kini nga kasangkapan o instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Ug tuguti nga imong panalanginan ang tanan nga mga nagapaminaw. Nga unta o Dios pinaagi sa influensya gahom sa Espiritu Santo. Ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran. Ug sila imong pagakabigon nga makahimo sa pagduol sa pagpangalagad dinha kanimo. Aron usab sila maandam sa adlaw unya sa imong pagbalik. Ginoo, salamat nga ikaw maghatag magatubag sa among mga pagampo. Pagadawato na mo kini uban ang pagtuo, pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sa dili pata mo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message ang napundok sa atong inbox gud no. Tuning basahon na ibanan talang ni. Okay. Sir, maayong hapon sa inyo. Layo pa ang inyong oras pero amo na lang gitune-in ang amo nga radyo kay aron di mi kalimot kay usahay sir. Makalimot gud in town mi, makahinomdom mi usahay matunga na ang inyong programa. Maay nang layo pa amo nang tune-indaan ang among radyo kay bisan pag naami kuti naami kuti-kution sa balay pero igsugod na sa inyong awit ay musabay dayon akong mga bata sir pag awit sa ulado na sad ang inyong awit sa inyong indro. Salamat sir sa inyong nga pagbasa. Si Nancy di ay ni. Okay, kinsa ni nga Nancy? Nancy ito ma katong atong kuan sa una o kinsa ni? So salamat kayo no. Niya patay basahon. Sir, mo greet ko og happy wedding sa akong pinalangga gyud nga amiga gikasal kaganina sir. Kanindot naman sa ilahang kasal nasaksihan gyud namo ang ilang kamalipayon. Unya hope nga sila magpuyo nga malipayon og malinawon. Salamat sa pagbasa sir sa Virgie de ini. Okay, salamat Sister Virgie. Mokid na ang atong handom diha sa kinabuhi sa banag asawa sa kanang inunta minyo na mugid na ang kalinaw ug pagkamalipayon mogi ato nga handom. Unya ang importante na ang duha gyud bana ug asawa kay magun sala na nga ang asawa ang bana ra mooy nagahandom ug nagahigugma sa kalinaw. Unya ang asawa ang gikinahanglan pakigpahit dili ang pakigdait. Busa duha gyud ana manginahanglan sa kalinaw og kalipay. So salamat kayo. Niya patay basahon. Sir, pangutana ni. So dili lang usa nato ni dayono kay aron di ta kakuan sa time. Okay, apay atong basahon. Kuya John, happy Sabbath no. Na sorry gyud kay ang kagahapon di ay ning kuan ni. Wa na ko makuan ni makataligaman. Okay, kuan na lang belated na lang happy Sabbath no. Okay, ni last text nga akong basahon. Sir, ang amo ra gyud nga pangandoy nga kini nga programa
magpabilin gyud ni og dugay kay aron nga daghan pa ang mga tawo nga mahayagan sa kamatuoran. Ang ako nga bana, sir, tingali maunag gyud ni ang higayon nga putlon sa kahigayunan ang kasakit sa akong kinabuhi, kay nausab na siya unya ingon niya og musimba ta. Yun niya og musimba ko. Kuyog baka kay aron kita ang manimba? Akong giingnan, sir, uoy, kuyog ko kay kanindot ana nga sa pagpanimba na usab na ka. Okay, salamat kayo. Delete na ako sa ni i-delete, ha, kay kasagaras tong basang delete man di ko sa ni i-delete. Kuang ko text, pero salamat sa Ginoo nga nakuana nalubong na ang patay nga atong giserbisyuhan unya. Masayo-sayo na tag-uli sa balay. Ako na ning kuan, ako na ning kini nga number di sana ko i-delete. Makig-text ko kung okay pa sa inyo na pa mo'y lugar, o kung sa tawag man og okay ra makatawag ko kay anya. Salamat di ay kayo sa nag libre og loads ako kaganina nga 60, no? Thank you so much kayo unya. Wa mangyoy confirmation kung diha ba siya sagikan, pero basta nga nakuha na kog load nga 60. Salamat kayo, ikaw rin hibaw kinsa ang nagload sa ako. Thank you good kayo. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili diha ang ato ang monitor aron ato ning mahibaw-an og diin gyud ning gikana gika ning ato mga pinalangga o minahal nga mga viewers. Brother Libby. Okay, dugang salamat Brother John sa maayong gabi sa tanan nato nga mga listeners sa radio o atong mga viewers, no, sa kalilaing part sa kalibutan. Kamuntanan mga higala kinasingkasing mo namo nga gina-welcome sa pagpakiguban, pag-participate o pag-follow kanunay ning atong programa. Aniya mamalihog do sad mi nga atong i-share kanunay, no, ang ato nga programa para nga daghan ang makahibalo sa pulong sa Dios. Wata masayod nga sa pag-share nimo ang pangutanang atong gitagad gikinahanglan pod sa ato nga sa inyong mga friend. Mabless po sila pinaagi sa inyong pakigbahin sa atong programa ngadto sa atong isigataw. Okay, ato ning tan-awon makadiyot higala ang niya sa screen, no? Panahon na nga padala mo mga mensahe higala, pwede text mo namo ni Brother John sa mga number nga among gipahibaw nga na ninyo aron ato nang mabasa ang inyong importanteng mensahe, pangutana ba kaha o mga dugang tubag sa pangutana, mga reactions ba ka, mga follow-up. So, isend na sa among mga number ni Brother John, or pwede ari paagi niyo importante nga pangutana sa ato nga dinhi sa ato nga Facebook live nga sa atong comment section. Pero mas labing maayo diri i-text sa amo nga number nga among gipahibaw nga na ninyo. Okay, ato ning sugdag basa nagunagyo dinhi si Dr. Konkon Lobitania. Okay, Doc. Kumusta di, Doc? God bless you and your family. Good evening, Kuya Libby and Kuya John. So, good evening, Doc. Oban sa imong tibok family. God bless you and your family. O niya po si Brother Ronilo Itang, mayong gabi sa nausab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsunan nga naminaw og nagavyo sa program. God bless sa tanan. Okay, may gabi ini mo diha sa Saudi Arabia, Brother Ronilo. Unya, kumusta sa to ni Mami Ann katong nakakuan na to naging kuan na Saudi? Kinsa ganito iyang kuan mo deliver na timan-an to nimo? Nakalimot ko ato Brother John. Okay, basig ni aron kay atong tunginan mag-follow sa atong programa. Yes. Okay niya po si Noypi Moreno, si Brother Rufino ni Moreno. Good evening Bro John, Bro Lib, Bro Isaw, og naminaw kapag laom sa Jesus is our hope. God bless. Okay, ni asad to nakita si Eliser Romagos. Ay dong, may gabi diha dong. Salamat sa pagbiyo dong. So salamat kay dong Eliser. Niya po si Ristina Kim. Good eves, Kuya John o Kuya Libby watching from Hilantagaan Church. Oy, from family Hilantagaan. Layaog. Niya sila ni Mama o Papa na minaw sa inyong programa
labi na ang akong mga tiya og tiyo and God bless sis Christina Layaog di ayni. Salamat sis Chris sa pag-view diri sa atong program, no. Kamo diha, salamat sa tanan tagahilantagaan. Salamat pag-view sa mga Layaog family. At ato sa nakita dinhi si Sister Leah Monies. Oy, Mader, may gabi nyo des Manila, Mader. Kanyayang mensahe, maayong gabi ninyong tanan. Diha, i-greet nako si Matmat og 1-year-old gididikar pod gahapon kaluy-an sa Ginoo. Kuani igsuon ning her. Kuani na anak ni Igso Rovelin niya. Kinigod sila Brother Levi. Didikit nila sa dati Iglesia ni Cristo na Islas Mother Leah. Na convert ni dinhi na bautismuhan ni daan usa pa poding adtos Manila. Kay taon-taon magina diri pag simba. Yes, unya proud to say nga dito nas Manila do na unta mig hisgutan nga mag-Bible study ko kang Igso Rovelin uban siyang husband true cool. Apan medyo naikog siguro nangita na lang sila dito og tao nga makahandle sa Bible study, and may praise to the Lord nga pila pa lang ka mga months nga nabautismuhan sila dito. So Igso sa to pa nanay kauban si Sister Leah yung anak. Yes, unya Igso uban sa imong bana, salamat kayo Igso unya padayon mo sa pagpangalagad sa Ginoo, unya happy birthday sa imong second son. Kay si Manghoding Herher. Manghoding Herher Matmat niya. 1-year-old na. Dali ra kaayong panahon Igso. Niya kaluoy po sa Ginoo Igso. Amot ikaduha man ang imo. Ako po duha na po Igso. Pero hindi ana po hapit kaluoy sa Ginoo ikatulo Igso. Di kakugot, di kagukod mo Igso. Malay mo. Tapos ganay sa makina. Di ginibintaan kung kauban diri. Di ba ganis hingatugon gud. Okay, niya po si Sister Gloria Ferrer. Toledo. Good evening ba John? Anos aka musimba og lutopan. Imbitahon ka namo katong Sabado. Ikaw asa ni? Karong Sabado sir ni. Katong Sabado. Sis, nakakuha ba gas akong number sis? Para ma-clarify lang no, dili kay ta makakuan dire. Mo ni akong number sis ikuan ni 0909482259. Again, 0909482259. Please text me kay aron nga ato ning ma-finalize og unsa ning balikar to basa yung message ang availability. Kay naara ba koy daghang mga kuan na commit na nga mga schedule. Matana siya anos aka musimba diri sa lutopan. Kana moy di pa nako na matubag kay wa pa koy plano nga musimbag lutopan. Yes, kana ang pag-imbitar. Sige. Katong maning gibutan, katong Sabado ikaw speaker. Katulong Sabado siguro sa asam ni sa kanana ang March. Wa man pod magsulti diri. So i-clarify ses kung ikatulong Sabado murag kuana, murag wa pa ka ay kuana na commit kay sa second Sabbath na naman. Katulong Sabado sini katong Sabado. Murag katulong na sa March siguro kay karong Sabado. Please, ikatulong naman Sabado karong Sabado. Mura og atong kuan katulong naman tong nilabay siguro gahapon. Gahapon basi og dili ako ka kuanda og katulong ba to. Okay ni apod si Shena Kabatanya. Mayong gabi kaninyo diha Brad. Si Rolly Kabatanya ni kanunay gyud pagpaminaw. God bless ninyo. Salamat kayo Brother Rolly Kabatanya sa Argawano ni. Naulitaw na po niron si Brother Rolly Kabatanya. So dugay panahon na kita sa nag-Bible study aning mga family, mga layon na Kabatanya diha sa Argawanon. Niya po si nipagay mensahe si Sister Gloria karong Sabado. Mao ni karong Sabado iyang ipasabot ba John? Karong Sabado. Pizza 24 Pebrero. Basigo kay schedule na ikaw-apat sa Sabado. Paluapan ni sa akon sis kay guli na ko ron sa balay akong tan-awon sis kung kuan ba kanana ang available ba ko ani. Available ba ko kay di ko maguda kada i-commit nako gid sa mga nag-invite ako man ang
kuan dayon sa kalendar kay naay panahon magod nga nagkadubli na no kay kakalimot ko. So paluap pa ni ugma sa atong programa. So karong Sabado, Pebrero 24. Ikaupat nga Sabado, Pebrero 24. Please lang ko og kuan sis para ma-finalize nato kay dili na ra bagyod kuan, dili na ra bagyod layo this week na kay ang kuan magudunta may tug 1 month. Pero okay ra kung murag duda ko wa pa ko'y na-commit nga schedule aning ikaupat nga Sabado sa February. Okay, ato ning tanawon ang pikas nga screen mga higala. Atong nakita dinhi si Sister Jufel Brunula dihito Miralles. Okay, ang ako ning buutan buutan sa mga buutan nga pag-umangkon na Miralles na lang ni kay tungod na minyo man sad. Unya kini giswerte gipud ning bata Brother Libby. Kay nakapamana masag buutan pod pareha sa iya ha. Salamat gyud din tawo malipay ko nga magtan-aw nga wa ray problema ang ilahang pagkinabuhi no. Thank you so much ga. Ang Dios magapanalangin nimo og sa imong loved ones. Okay na sad si Mitchell Berosel. Ato po nakita si Florida Sigarino, Sinio Muniz Tequilio, si Brother Jeffrey Joseph Distura Nobabos, niya po si Sister Roseline Mainit sa Germany, si Kiana Faith Eitang, Hasta Lisay, dan bantayan. Lisay ni, silingan ni mo to. Nakaklaro na gid ko ni ining bata, Brother Libby. Honest to goodness lang, no? Kanana ang gwapa ni bata, batanon pa ni. Niya, dalaygon ang Ginoo, born again man ni siya. Dalaygon ang Ginoo nga nagakabig sa iya sa kamatuoran. Okay, ni asad si Arsiena Cabatanya sa Argawano ni. Anya niya po si Maryfel Vargas. Ato sa nakita si Ristina Kim o si Joy Montolo Flores. Anya aritas mga nag-like. Ato nakita si Brother Nuipi Moreno, si Brother Jix Sumalinog. Brother Jix, no? Naka-decide na magyug ka og baptism. So, og makahigayon ka karong mga last Sabat sa March, dalikyat nga rin og uli aron madungan ka sa baptism diha sa Kadwawan. Kanya niya po si Leslie de la Cruz. Hoy, ako ning parente, dai, buutan ni mga bata, taga-kuan, taga-Manyo ni San Romeo. Niya sad si Sister Judith Pipito Baring Store. Niya po si Basilio Notarion Jr., Elise Romagos, niya po si Brother Alvin Risoor, o niya si Luida Agdalapis Tumakas, Melvin Pipito, niya po si JP Advent or si Sir Jerome Patagnan. So may gabi mo, sir. Sir, salamat juga, sir. Salamat juga, sir. Kanunay gid ang inyong kuan, ang imong panagway uban sa misis. Kanunay naa sa amo ang adughan. Salamat kay sir. Anya niya po si Dr. Konkon Lobitania, o niya Brother Ronilo Eitang. So as of this time, mao ni mga nakita nato higala sa screen atong mga tigpaminaw, no? Niya po si Maryfel Vargas. Okay. Ang karon taon to higala pangbasahon tani ang musulod ato makita dinhi sa screen. Nga mga higala na to nga nagtan-aw, naglantaw og nag-send og mga mensahe dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Makahimo gyapon mo higala sa pag-send og mga mensahe. Ako sa ning basahon akong keypad nga cellphone. Maayong gabi usab diha kaninyo, sir, og sa tanan nga naminaw karon. Salamat sa pagbasa, sir. God bless sa tanan. So good evening, Brother Joseph Kimno. Okay, ni apod sa atong tanawon, Brad, tinuod gyud niha, always gyud ang taong Satanas 666 musulod sa akong tiyan permi ko yawa na souls tiyan. Imo nang migo, nararas dool na to. Bentana souls tiyan kay ikalibang raman na kanang gikas kasing-kasing kay delikado makapahugaw na. Okay, no. Ni apod ato nakita dinhi si Lisa Jean Edar. Ang iyang mensahe, good eves mga kuya,
watching from Nazareth. God bless both of you. Po. Okay. Thank you, Bom. Thank you, Bom. Sa kumusta mo diha ang tanan, maayong gabi sa inyo diha. Naara ba gini sila mga radyo ani nila nga naas ibabaw ibutang naa mas payag-payag sa iyang lulog lula niya magtapok ra na sila diha. Okay, ni ay mensahe si Sister Gloria ato ning tanawon, daghan man gud mig mga Katolik nga bisita taga Pandong Bato. Niya pagyod bunga ni sila sa bag-ong nahuman nga crusade. So na amen. Okay. Why thank you na mahimamat ko gining bag-ong mga kaigsunan. Salamat guys sis Glo nga imo gid tang nahuna nimong inyong ubos nga igsuon sa pag-invite diha sa inyong church. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana o naay mga mensaheng mapuno karon taon-taon akong basahon higala. Okay, Brother John? Okay, daghang kayong salamat, Brother Libby. Adto ta aning kuani kana na ang pangutana. Kinini ang salamat kaayong nakapailob ra gyud ang nagkuan ani pangutana ani. Good eve, sir. Mag-asko. Ako lain pod ko og relihiyon. Kay sa ako nga igagaw kini bang isyu sa pagpangangkon nga sila ra ang maluwas. Duna pod sila'y mga rason o mga basihan ni ana kay asa man na nila ipalaom sa tao nga sila ra ang maluwas ug wa pod sila anay basihan. Mao nga nilaom sila nga sila ra ang malangit. Igo ra ko nagpagawas sa ako huna-huna, sir. Ayaw mo kalain apan na ako pabor ninyo si R.L. Ne. Okay. Ayaw lang og kuan kan okay ra ba nimo brad og ako ning i-mention ang imo nga ning R.L. kay nakakuang ka man gyud kagabi naka-mention ka pero hinuon di na lang base sa sunod pangutana lang sa sunod unyag na pagining RL ako i-mention imo nga ha. Okay, salamat kay akong balikan. Good eve, sir. Mag-asko. Ako lain pod ko og relihiyon. Kay sa ako nga igagaw kini bang isyu sa pagpangangkon nga sila ra ang maluwas. Duna pod sila'y mga rason o mga basihan ni ana. Kay asa man na nila ipalaom sa tao nga sila ra ang maluwas ug wa pod sila'y anay basihan. Basihanan maong nilaom sila nga sila ra ang malangit. Igo ra ko nagpagawa sa akong huna-huna, sir. Ayaw mo kalain apan na ako pabor ninyo si R.L. Ne. Okay, di na lang gid ko mangahas pagkuan brad pag-mention aning imongan sa kahanginan pero pangutana lang sa sunod unya og okay ra nimo na imo gyapon ning dad-on ning RL ako nang ibanggit ha og okay ra nimo pero og di lang ka gusto gyud nga ma-on air okay ra pud gyapon pero among gipasalamatan gyud na ang imong pag text dire o kanang pangutana sa ato nga program kay wala magyud may mahimong i-discuss dire kung dili mo diha mangutana. Muna nga muhangyo mis inyo pangutana mo kay aron nga kining atong programa magpabilin gyud pud ni kay wa man mi lain nga tinguha maura man gyud ang pagpasabot diha sa inyo mauna nga kamo ang maghatag og topic nga among i-discuss dire, no? Okay, mahitungod nining ingon nimong isyu nga sila ra ang maluwas kana ila ra manggod na di sad ta makapanghilabot. Pero nasayod mo nga kini nga programa based on the Bible busa og kanang mga puntuha ingong sila ra ang maluwas atong ibase sa Biblia wa na uyuni, meaning wa nagkaharmonia ba sa mga gipasabot og nasulat dinhi sa Biblia. Kay kung moingon nga sila ra ang maluwas, mo man ni baruganan o relihiyon sa imong igagaw, kanang sila ra ang maluwas, huna-huna agud ka ang pagpakamatay sa atong Ginoong Hesukristo, ang pag-ula siyang dugo dili lang kay diha ra nila.
Kay kung sila ra gyud hinuon ang giulaan ni Kristo sa iyang dugo, makaingon tang sila ray maluwas. Kay kung wa pa iula ni Kristo ang iyang dugo didto sa Kalbaryo sa krus para natong tanan, kana may kahigayuna na. Pero kay wa man na itudlo sa Biblia kay ang kaluwasan para man sa tanan. Pamati iragod ninyo ni kining gihisgutan dinhi sa Judas sa Judas 3, no? Atong basahon niyo sa Judas 3 nagingon, mga hinigugma, nagasulat ako kaninyo sa dakong kaikag, may tungod sa kaluwasan nga atong tanan. Unsa ang kaluwasan? Atong tanan. Kung moingon silang sila ra mo'y maluwas, aw kini lang inyong nadungog og nabati ron nga akong gibasa, dili na magkatakdo, dili na magkaharmonia, magkalahi na. Pero nag-ingon dinhi, mga hinigugma, nagasulat ako kaninyo sa dakong kaikag mahitungod sa kaluwasan nga atong tanan. Ang kaluwasan ato ng tanan, unya nganong ang kunon man nga sila rang maluwas. Ipadayon na to pagbasa. Naaghat ako sa pagsulat sa pagtambag kaninyo nga makigbisog kamo sa pagpanalipod sa tinuohan nga sa makausara sa dayon gitugyan ngadto sa mga balaan. Tandaan nato na nga ang kaluwasan ato tanan, atong tanan. Busa dili gid ta makaingon nga sila ray maluwas. Di punta kaangkon nga kamera ang maluwas. Kay ang kaluwasan para mana sa tanan. Karon kung ang kaluwasan para sa tanan, nganong daghan man ang dili mga luwas? Ang tubag ingon niini tungod kay daghan ang wa magkinabuhi alang sa kaluwasan. Sama pananglitan, gusto kang mag-abogado, mag-doktor, mag-engineer. Pero og dili ka mo eskwela, unsaon man nimo ang pagka-doktor, pagka-abogado, pagka-engineer nga wa man ka mo eskwela. Sa samang paagi ang kaluwasan para na natong tanan. Pero nganong daghan ang dili mga luwas, tungod kay daghan ang wa magkinabuhi para sa kaluwasan. Nakuha niyong punto? Gusto kang mabugado, di ka mo eskwela, mabugado di ka. Gusto kang maluwas, pero wa ka nagkinabuhi og kaluwasan, maluwas di ka. Dili, sa samang pagkaagihigala, pinaasikad sa Biblia, tuhoy og laumi, nga ang kaluwasan para gyud na sa atong tanan. Dili kay para ra nila, dili kay para ra nato, kundi para natong tanan. Pamati iragod ninyo ni ang gihisgutan dinhi sa Word of God, no? Dinhi sa pulong sa Dios nga salin, dinhi sa Juan Kapitulo 3 versikulo 16. Ako ning basahon na unsay gisulti dinhi niya kung inyo ning tanaw sa 3:16 sa the Word of God dinhi sa ani nga translation. Akong basahon na, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan, mao nga gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga si bisan kinsa nga mutuo kaniya dili mawala kundi makangkon hinuon og kinabuhi nga walay katapusan. Tandaan ninyo na, mao nay gipasalig dinhi nga makaangkon siya og kinabuhi nga walay katapusan, ni bisan kinsa o si bisan kinsa nga musalig sa kang Ginoong Hesus. Sa English kung imong tanahon, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whosoever believeth in Him. Tandaan ha? And who, timan egyud na, and whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life. Ni bisan kinsa nga mutuo, musalig sa bugtong anak sa Dios, dili malaglag kundi makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Kung atong tan-aw dinhi sa Timoteo Kapitulo 2 versikulo 4, ingon ini ang gisulti, kay buot niya nga ang tanan nga mga tao, tanawa gid ninyo ha, bawat lusok sa mga pulong nga nasulat dinhi tagai og pagpamalandong niya matud pa dinhi, kay buot niya nga ang tanan nga mga tao, tanan nga mga tao maluwas ug masayod sa kamaturan. Unay gustos Ginoo nga ang tanang mga tao mga luwas, mao na nga
Dili man pud hinuon jud tanan mga luwas kay di lagi tanan magkinabuhi og kaluwasan, pero ang kaluwasan gi-offer kana para sa tanan. Mo bitong gisgutan, and whosoever believeth in him should not perish but have an everlasting life. Mo na gisulti dinhi. Busa ang kaluwasan, Brother RL, no? Para na sa tanang mga tao. O kay ka ang kaluwasan para sa tanang mga tao, unta nga ang tanang mga tao magkinabuhi alang sa kaluwasan aron nga mga luwas. Kung atong basahon dinhi sa Tito 2:13 sa Tito 2:11 hanggang 13, pamatiin ninyo unsay gisulti dinhi akong basahon na. Kay gipakita na sa Dios sa tanang matang sa katawhan. Tandaan, no? Gipakita na sa Dios sa tanang matang sa katawhan ang iyang grasya nga naghatag og kaluwasan. Tanang matang sa katawhan, manigro ka, mapilipino, Amerikano ka o makoreano o Hapon o unsa ka, basta tanang matang sa katawhan, gihatag niya ang kahigaynon alang sa kaluwasan. Busa dili gyud na mahitabo nga muingon sila nga sila ra ang maluwas mo nang pasudlon ka sa ilahang pundok. Dili na mo'y gipasabot sa Biblia. Padayon kong basa. Og kini nga grasya nagatudo. Timan niya sa grasya mga luwas ta og dili pinaagis pagsulod sa relihiyon. Og kini nga grasya nagatudlo kanato nga kinahanglan isalikway na nato ang pagkinabuhi nga dili Diosnon. Unsay atong isalikway? Ang pagkinabuhi nga dili Diosnon. Mao ni gisulti dinhi. Og ang mga kalibutanon nga mga pangibog. Mao man ay higwana nimo kaning mga kalibutanong mga pangibog, kauba naman ana nga kalibutanong pangibog kanang makakita og gwapa, makalimot sa ngan, labi na gyud siguro sdaan paingos lang balay, kalimot na gyud siguro. Kalibutanong pangibog man na. Unya ipadayon nato og basa dinhi, nag-ingo dinhi. Matud pa nga kinahanglan nga gingo dinhi kalibutanong pangibog. Unya nag-ingo dinhi dinhi ning kalibutan nga mahibalo mo timbang-timbang. Mahibalo mo timbang-timbang kung unsa ang maayo o dili. Og kinahanglan nga matarong og Diosnon ang atong binuhatan. Kanag yung matarong og Diosnon ang atong binuhatan mo na gustos Ginoo. Unya ipadayon pa nato og basa. Samtang nagahulat kita sa malipayon nga adlaw nga atong ginalauman nga mao ang katingalahang pagbalik ni Jesucristo nga atong manluluwas og makagagahom nga Dios. Sa pagbalik ni Kristo nga atong makagagahom nga manluluwas og kinini ang pagbalik ni Jesucristo nga atong manluluwas og makagagahom nga Dios. Kinsa ang muanhi? Ang makagagahom nga Dios ang manluluwas. Kinsa ni? Si Jesucristo. Kinsa may nag-offer sa kaluwasan? Si Kristo. Sa unsa ang tao maluwas? Pinaagi kang Kristo. So ingon ni Brother RL ang gisgutan sa balaan nga kasulatan. Ngani kung imong basahon sa Mateo 8:11 ginaingon nga didto unya sa gingharian sa langit daghan ang magaipon pagpangaon kang Abraham, Isaac ug Jacob gikan sa amihanan bisan pa ngadto sa timugan. Si Abraham, Isaac ug si Jacob klaro man na nga na masakop diha sa ilang relihiyon pero langit ang gisgutan. Daghan unya ang ngabot sa pagpangaon tambong ni Abraham, Isaac ug Jacob dito sa gingharian sa langit. Pero nahibaw ba mo kung sa unsa nga punto o sigurado nga ang tao malangit? Kanang pag-angkon nga kami tinuod, kami ra ang maluwas, kami insakto, dili na lisod. Pero diha ba ang basihan nga ang tao malangit ug maluwas? Dili. Asa man nato ibasi? Pamatii ang Mateo Kapitulo 7, versikulo 21. Nagsulti ang Mateo 7:21 og sulti nagmatod pa ni Hesus, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit
kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Brother Arel, hinumdumig yun nga dili sa imong relihiyon maluwas ka, kundi pinaagi sa pagtuo o grasya diha kang Kristo o unya matud pa ni Kristo ang makasulod sa gingharian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Unsa may kabubuton sa Dios? Sa amahan. Sumala sa Salmo Kapitulo 40, versikulo 8, nag-ingon si Salmista David, nga ang kabubuton mao ang kasuguan sa Dios. Busa, sunda og tumana lang kung unsay kabubuton sa Dios, sunda ang iyang mga kasuguan, ug nga tungod niya na mga kaigsunam kaygalaan maluwas ka. Ngani kung imo pamati iragod niyo kining gihisgutan dinhi sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 6, malinaw ang gihisgutan dinhi matud pa sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 6 nagingon, og nagapakita ako sa mahigugmaong kalulot alang sa linibo kanila nga nahigugma kanako og nagabantay sa akong mga sugo. Asa ipakita sa Dios ang iyahang mahigugmaong kalulot alang sa linibo kanila nga nahigugma kanako. Dito sa nahigugma sa Dios. Unsa man dinhi ang usang pag-ilang nahigugma ka sa Dios ningon, og nagabantay sa akong mga sugo. Ang pag-ila di ay nga ikaw nahigugma sa Dios kung imong ginabantayan ang sugo sa Dios, sigurado gyud nga makasulod ka dito sa gingharian sa langit. Salamat Brother RL uban sa tanang nagapaminaw karon. Hope nga inyong nasabtan ang mga pulong sa kamaturan. Ang kaluwasan dili pinaagi sa pagsulod og usa ka relihiyon. Ang kaluwasan pinaagi kang Kristo, pinaagi sa grasya, mamaluwas ang tao busa pagkinabuhi alang sa kaluwasan, kay kung naghandong ka nga maluwas ka apan dili ka magkinabuhi alang sa kaluwasan, gikapadayag o gitanyag sa Dios ang iyang grasya. Kung di ka magkinabuhi alang sa kaluwasan, ang imong dangatan dili disgrasya kundi dili grasya kundi disgrasya ang grasya. Salamat Brother RL. Si Brother Libby maghatag og dugang pang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot ug natinawan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tagdon higala ato ning basahon ning mga nag-heart o nag-like no, mga nahipuno no nga nagtan-aw. Niya si Joy Montolo Flores. Aniya ato sang nakita dinhi si Shio Ton Fakats. Niya si Ivan Raiko. Ato sang nakita sa si Brother Libby sa Langob Kinatarkan ni. Kumusta din Pari Boy Alice? Aniya ato pagining ang tanaw ng pikas. Ato sang nakita dinhi si Kun Guande. Ani si Loy Clother, murag kunwa ko na sayop sa kuani Guadalupe, Cebu. Si Loy Clother. Aniya ato pagining klarohon ning uban nga nagtan-aw. Ni asad ato nakita si Shirley Fuentes Alconten, si Elizabeth Tonyakaw ni Dia. Mao ni nahidugang higala atong mga pinalangga nga mga viewers no karong gabi na. So manghinaot sad mi among pahinumdom nga atong i-share mga higala alang sa atong mga viewers, atong mga followers, ang atong tulumanon para nga adunay daghan nga makakita sa pulong sa Ginoo. Niya po si Jeffrey Joseph Distora Nobabos sa kuani dito ni sa Lao. Okay, giyon sa to Brother John ang pangutana paghanay sa atong texter. Okay, mao ni ang iyang pangutana. Good eves. Sir, mag-ask ko. Ako lain pod ko og relihiyon kay sa ako nga igagaw. Kini bang isyu sa pangangkon nga silara ang maluwas, duna pod sila'y mga rason o mga basihan ni ana, kay asa man na nila ipalaom sa tao nga silara ang maluwas ug wa pod sila anay basihanan. Mao nga nilaom sila nga silara ang malangit.
Igo ra ko nagpalabas sa akong hunahuna, sir. Ayaw lang mo kalain, apan na ako pabor ninyo, si RL ni. Okay, salamat kayo RL no sa imong pangutana. Tinuod na bisan may kadaghan may kadungog og mga pundok nga og dili ka magpasakop sa ila, di ka maluwas. Kay maluwas lang ang tao pinaagi sa pagpasakop diha sa ilang pundok. O na, tinuod na, eksakto na ang imong giingon, higala. Pero kung atong i-base sa Bible, mga higala, ang tanang tao, nining kalibutan na, gihigugma ba yatang tanan sa Ginoo? Kay sa record nga mabasa sa Juan 3:16, kanang mabasa na to diha, naghisgot na may tungod sa tanang tao sa kalibutan, nga gipakamatyan gyud sa Ginoo. Ang atong mabasa diha, gihigugma sa Dios ang kalibutan. Buto pasabot tanang tao sa kalibutan gihigugma sa Ginoo. Nga tungod niya na iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong kisa man si Ginoong Kristo. Naginusinahan og ang bisan kinsa nga mosalig kaniya or motuo kaniya, dili siya malaglag kundi makabaton siya og kinabuhi nga walay katapusan. Wa magsulti niya ang bisan kinsa nga mosunod ni anang punduka makabaton og kinabuhi nga katapusan. Ang atong nabasa, bisan kinsa nga mosalig kang Kristo, dili siya malaglag, makabaton siya kaluwasan. Kinabuhi nga walay katapusan. So general ang paghisgot ni higala. Ang tunod pagkasulti, kitang tanan nga tao sa kalibutan gihigugma tas Ginoo, gipakamatyan ta ni Hesus tungod kay ang tao higala special creation ni ang tao. Nganong gihigugma sa Ginoo? Tungod kay special creation ang tao. Ang tao unang rason nganong gihigugma sa Dios ang tao in general, tungod kay ang tao higala gibuhat sama sa dagway sa Dios, no? Kana mabasa nato sa Genesis kapitulo 1, ingon ang Dios nga let us make man in our own image. Gibuhat ang tao sama sa dagway sa Dios. Nabay ubang mga mananap sa kalibutan nga gibuhat sama sa dagway sa Dios? Wala. Only nga ang tao paglalang sa Ginoo, gibuhat sa Dios ang tao sama sa kagalingon dagway sa Dios. Hinungdan nga gihigugma sa Dios ang tao, mga higala. Kay kitang tao hinimo ta sama sa dagway sa Dios. O niya ni pag-isunod ikaduhang rason sa Isaias 13:12, ang tao gibuhat sa Dios labaw pagbili sa salapi o bulawan sa oper. So labaw pagbili sa salapi o bulawan, mga higala. Kay kung ang atong bili tugbangan pa lang o bili sa bulawan o salapi, di na unta kinahanglan si Kristo mapay moanis kalibutan ang bugtong anak, kay mapalit raman di ita gikan sa pagkaulipon sila pinaagis mga salapi. At ang tungod sa gugma sa Dios, ang tumbas sa atong bili higala, ang kamatayon sa bugtong anak na mao si Ginoong Hesukristo. Muna ikanong rason nganong gihigugma sa Dios ang tao, tungod kay ang tao gibuhat labaw pagbili sa salapi o sa bulawan. So karon sa diha nga ang tao, mga higala, sawa pa makasala ang tao in general, ang Dios makig-istorya sa tao naong ug naong, face to face communication higala. Makita sa tao personally ang Dios, mobisita dito sa tanaman sa Eden. Apan sa diha nga ang tao nahulog sa sala, sa mabasa nato sa Isaiah 59 versikulo 2, ato ro ganing basahon kini nga pagkasulti dinhi sa Isaiah 59 versikulo 2, niya ang rason ngano nga ang Dios dili na personally magpakita sa tao sa mas nahitabo sa sinugdan
sawa pa makasala ang atong unang ginikanan. Okay, 59 versikulo 2. Ang record mao ni ang atong mabasa. Apan ang inyong mga kasalanan maoy nakapahimulag kaninyo og sa inyong Dios, og ang inyong mga sala nakapatago siyang naong gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Ang ato mga sala higala mao kini nakapahimulag kanato gikan sa Dios, nibuwag ta gikan sa Dios. Ngaunta ang handom sa Dios ang tao magalakaw kanunay diha sa kabubuton sa Dios. Diha sa dalan mo na'y dalan nga palaktan si Ginoo. Apan ang tao higala misimang niya ng dalana miadtos dalan sa pagkamasinapakon. Ang sala mo'y nakapahimulag kanato. So sa lagtad pagkasulti, nahulog ang tao sa sala, o sa diha nga nahulog ang tao sa sala, naulipon ta sa sala, sama tas nasun sa bilangguan sa yawa. Kinahanglan nga paliton ta, dili pinaagi sa salapi o bilayan, pinaagi higala sa dugo ni Kristo nga giula didto sa cross sa Kalbaryo. Karon, tungod kay ang tao nakasala, pila ba kabuk ang nakasala sumala sa gisulti sa Biblia? Sa Roma 3:23, ang tanan tao higala nakasala. Kitang tanan nakasala. Bisan unsay ato relihiyon, basta tao higala, ang gisulti sa Biblia, kitang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. Tungod kay kitang tanan nakasala man, naay sugo ang Ginoo nato. Sa atong mabasa sa Buhat 17:30, ang mabasa nato nag-ingon dinhi, ang Dios wala lamang manumbaling sa maong panahon sa pagkaburong, apan karon siya nagasugo sa tanang mga tao bisan diin sa paghinulsol. Pila di ay katao ang gisugo sa Dios sa paghinulsol? Ang tanang tao higala. Apil ko maun sa may atong rasa, basta tao ta kay nahulog bantang tanan sa sala, kitang tanan higala gisugo sa Dios sa paghinulsol. O ngano gisugo ta paghinulsol? Kaluoy mangguna, gihigugma man tas Ginoo kay aron ta maluwas sigala mo nang atong mabasa sa Tito 2 versikulo 11. Sa dihang nahulog ang tao sa sala, nag-ingon ang Tito 2:11 na kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Pila ka tao ang nag-inag kaluwasan higala? Tanang tao. Kay alang sa kaluwasan sa tanan nga mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag nga mao si Kristo. So maun sa may atong naong atong rasa, kitang tanan higala nahulog sa sala, gihigugmas Ginoo giupiran ta grasya, kaluoy. Ang kaluoy mao si Kristo nga mianhis kalibutan, o niya ang iyang kamatayon ug ang iyang dugo nga giula sa krus sa Kalbaryo maoy naglukat sa silot sa atong mga sala nga para gid unta nato, no? Para gid unta nato tong silota, pero gilukat ni Kristo mahigala. Buti pasabot si Kristo may nagbayad. Kita unta toy mudawat, kita toy angayang mobayad sa atong mga sala, pinaagi sa kamatayon mga higala sa krus. Pero tungod kay nahigugma ang Dios nimog nako, kitang tanan gipakamatyan sa Ginoo mga higala. So dili ko makaingon nga ako ray o kami ray giupirag kaluwasan, kundili kitang tanan. Kay sa atong mabasa sa Mateo 22:14, nagsulti diha nga kitang tanan ba higala gitawag sa Ginoo alang sa kaluwasan. Pero naging Biblia, apan jutay ra ang iyang pagapilion. Gitawag ta. Yun sa minato, pagkahibawong gitawag ta sa Ginoo. Pinaagi sa mga pulong sa Ginoo nga atong madungog. Ang Dios nagtawag kanatong makasasala nga maghinulsol ta sa atong mga sala, muduol ta, mualagad nga sa Ginoo. Pero
Nganon Diyotay Roman ang kay matod pa ang tanan gitawag apan Diyotay ang pilion. Kisa naman mga tahanan ang pilion sa Ginoo. Ang kantong mga tao nga mitubag sa tawag sa Ginoo. Mirespond ba? Kaya naman sa tao nga gitawag bisag nakadungog magpagbungol-bungol lang. Ginaimbitar tang tanan para sa kaliwasan, para sa langit. Pero daghay mga tao nga dili mo respond sa imbitasyon kay para na ani lang ta, pabili lang ta rin eh. Way bili ang pulong sa Ginoo nga nag-imbitar ka nato padung didto sa langit, mahigala. Ang pilion sa Ginoo, kadyo raman ang pilion, ang kadtong mga tao nga mitubag sa tawag sa Ginoo. Sama ni adtong karniro nga nawala, nga sa dihang nawala ang karniro, nga sa 100 ka mga karniro nga gibantayan sa usa ka may magbalantay na ay kuwang usa sa dihang gihipos niya makarniro. Ang gibuhat sa usa ka tawo ni gibiyaan niyang 99, gisod niya steril, iyang gipakita ang nawala nga karniro. Gisigian niyang tawag dito sa kabukiran, taliwalas kangit-ngit o katugnaw sa dapit, peligro nga lugar. Pero tungod siyang gugmas karniro, iyang gipangita o gitawag niya. Ang karniro gusto mabalik, maglisod siya sa pagbalik tungod kay nagapo siya sa sala, nagapo siya sa sampinit. Sa dihang nakitaan sa tao, sa dihang mitubag ang karniro, nakitaan sa tao o gikuha sa taong karniro, gidala niya paingon dito steril. Sambingay na nga pagkasulti ang may magbalantay sa karniro si Kristo. Kita na ang gisimula sa karniro nga nawala. Tungod sa sala, kita man tanan nakasala, so nagpasabot kitang tanan nawala sa pananaw sa Ginoo. Gitawag sa magbalantay ang karniro, pero hingtubag sa dihang mitubag ang karniro, giluwas ang karniro higala nakabatog kaluwasan. Mao na sa samang pagkasulti nato karon, sa dihang nakaduog ta sa pulong sa Dios nga maoy pagtawag ka nato paingon sa kaluwasan, mutubag tas tawag manghigala, siguradong maluwas ta sa adlaw sa katapusan. So ang Ginoo naghatag nato o giya unsay atong buhaton aron ta maluwas. Na pamaagis Biblia. Una, kinahanglan motuo ta kang Ginoong Hesukristo nga atong Dios og atong manluluwas. Tuo ta kay maluwas ang tao pinaagis pagtuo. Sa diha nga imo nang gidawat si Kristo nga imong manluluwas, naluwas na ta gikan sa silot sa atong mga sala tungod kay mituo ta niya nga siya mo atong manluluwas. Sa dihang naluwas na ta sa silot sa atong mga sala o ngano nakasala ta tungod kay naglapas ta sa sugo, kay sa unang Juan 3:4 ang pagpakasala paglapas sa sugo. Sa dihang naluwas na ta sa silot sa sala, ang buhaton sa sukataong naluwas sigala, dili na siya magpakasala. Unsay buhaton sa tao di magpakasala? Magtuman sa sugo, kay ang pagsupak sa sugo maoy pagpakasala. Og nag-ingon ng 8 ng 1:8 ang pagpakasala maoy iya sa yawa. So ang taong luwas sa higala, Diyotay sumala sa gingos Biblia. Kanturang tao misunod sa kabuto sino, wala magsulti nga misud anang pundok kahigala. Magunsa na itong pundok nga nindot pero wala nagsunod, di na makaluwas. Ang atong manluwas mao si Kristo, kunya luwason ta ni Kristo tungod sa dihang mituo ta sa insakto gayon, unya nagkinabuhi ta subay sa iyang kabuton. So wa naman tayo mga higala sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong tensong. Mga higala, mag-ampo kita, among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa langit, daghang salamat